ITCZ o Intertropical Convergence Zone gihapon ang nakaapekto sa panahon sa Mindanao. Samtang pipila ka aksidente ang natala sa managlayong lugar sa isla tungod sa pagdaot sa panahon ni adtong weekend. Ani ang report. Kuha kini sa personahe sa Pagadian City Disaster Risk Reduction Management Office sa pagresponde sa vehicular accident sa may National Highway sa Purok Tinangkong, Barangay Balintawak, Pagadian City, Domingo sa hapon. Danlog kuno ang kalsada tungod sa ulan, hinungdang nawala ng kontrol ang driver sa cement mixer nga si Ronaldo Lora. Hinungdang natumbak kini ug nadatugan ang minivan nga gamaneho ni Lauro Bernante ug pasahero sila si Victoria Makiputin, Connie Bicoy ug Marjorie Enar. Luwas sino ang tanang sakay sa duha ka sakyanan. Samtang Biyernes pa sa hapon, daw dunay bagyo sa Pagadian City tungod sa kakusog sa ulan nga may dalang kusog nga hangin. Wala inoy natalang pagbaha sa lugar, apan aberya ang mga motorista ug halos isa ka oras. Samtang sa Iligan City, sa kuha sa ka netizen o sa ka SUV ang nadatuganog natumbang punuan sa lubi sa may Beltran Road, Barangay del Carmen, Biyernes sa hapon tungod sa walay puwas nga pag-ulan. Wala inoy naangol sa insidente. Apan sa Cotabato Province, labihan kainit ang nasinating temperatura sa lugar. Diin miabot sa 38 degrees Celsius ang init factor. Gani pipila ka mga humayan na ugana og nangaliki ang yuta tungod sa kainit sa panahon. ITCZ o Intertropical Convergence Zone ang nakaapekto sa Mindanao. Busa bisan sa kainit sa panahon nga masinati sa adlaw, lauman gyapon ang pag-ulan sa pipila ka lugar sa isla labi na sa hapon o gabi. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.